Juan Kapitulo 20. Sa pagkakilom-kilom na ni adtong adlaw, nga maoy unang adlaw sa simana, nagtigom ang mga tinun-an ug gitrangkahan nila ang pultahan kay nahadlok man sila sa kadagkuan sa mga Hudiyo. Unya mitungha si Jesus sa taliwala nila ug miingon, Mainyo ang kalinaw. human siya makasulti niini, iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot ug ang iyang kilid. Nalipay pag-ayo ang mga tinun-an sa ilang pagkakita sa Ginoo. Unya si Jesus miingon kanila pag-usab, Mainyo ang kalinaw. Ingon nga gipadala ako sa amahan. Ako usab, nagpadala kaninyo. gisulti niya kini ug unya gihuy pa niya sila ug giingnan. Dawatan ninyo ang Espiritu Santo. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon.